Ang adlaw sa kaluwasan nagkakaroon na. Ang adlaw na kung bukos nga gibukos sa anak sa Dios ang iyang kaugalingong kinabuhi alang sa kaluwasan sa kanang makasasala. Ang adlaw sa krus, ang adlaw sa gugma na puno sa pag-antos. Si Jesus na mao ang tuburan sa buhing tubig, ana karon sa kinakalisod na gudlo sa iyang kinabuhi. Ang iyang lawas na ughan tungod sa daghang dugo nga niawas sa iyang mga samad. Ang iyang baba na ugan na pag-ayo tungod sa tulo ka oras nga kasakit samtang napagbak sa masakit nga kainit sa adlaw. Dili patukid nga pag-antos sa kadagkunat niya aron sa paghihawa nga nangaina pag-usab ang iyang mga samad sa tibuok niyang lawas. Sa kanang kasakit nga iyang gipas-an, sa kanang kasilag nga iyang gisatubang, nipagawas siya o usa ka pulong nga nagapadayak sa pinakahilagman sa iyang pagbati. Ginauhaw ako. Pagkatulog niini, ang mga sundalo ni Kura o Ispungha, gitusnog sa suka nga may apdo, o gitunon sa iyang mga labi. Apan ang pagkauhaw ni Jesus wala namang nagpasagot sa kahuyang sa iyang lawas. Isinabi niya, dili lamang ang kapaitan sa kahintang sa iyang lawas, apan karon isinabi usab og kapait ang iyang dila tungod sa kapait sa suka nga may akdo nga gipainom kaniya. Ang tingog ni Jesus na nagingon, "Iniuhaw ako." Mao sa kini ang tingog sa matag usa kanato sa pagpapanaw na buglaon. Kita ang anak sa simbahan nga nagapanaw sa atong kalibutan ng pagpangita sa Diyos. Kita isip nagapanaw din sa yuta, nakasinati o kahingaw, kahandok o kabalaka sa atong kinabuhi. Kita nakasinati usab sa pag-inusara, pag-antos sa pagpasan sa atong mga kapakyasan, o pagkaluya sa kabukat sa kasalanan nga atong nahimo. Niyabot usab sa punto nga nakasinati kita og mga pagsulay nga wala na'y katapusan. Mga isuon, nilitanan natong kasinatian, paminawon ta ang pulong ni Jesus. Hindi uhaw ako. Iyang gipahinungdong kanato na siya ang unang misinati sa mga kalisdanan nga atong karong giagihan. Siya ang unang giuhaw sa gugma sa kalibutan nga karon atong gibuhian. Dili man kita makalikay sa tanang pag-antos diining kalibutan, apan dili pud nato kalimtan nga dunay Ginoo nga nag-una sa atong giagihan. Kung si Jesus ang atong Ginoo, bibati o kauhaw dili sa tubig, apan sa kauhaw sa gugma sa kalibutan, kauhaw sa pasaylo, kauhaw sa kalinaw, o kauhaw sa pag-amuma. Busa dili nato malikayan nga kita paghiun usab o kauhaw sa atong kinabuhi. Kita uhawon usab sa tinuod nga gugma. O isip mga masalaypon ngadto sa uban natong igsoon, kita nga makasasala, giuhaw usab sa kaluoy sa pagpasaylo sa uban. Kung sa kahilom sa atong mga pagpakitbisog, maminaw kita sa hilom ang panawagan ni Jesus. Hindi uhaw ako. Gitubang niya ang tarang tawhanong kasinatian,
o iyang gisagubang ang tanang kaguluanan natong iyang katawhan. Ang iyang pagkauhaw nagdala sa pagkauhaw sa matag usa kanato, nangitaod katagpawon. Ang Diyos mismo nagpakita sa atong pagkauhaw. Alang kanato nga nagapangita og paglaom, si Jesus nagsinggit sa krus, nag-ingon, "Giuhaw ako." Giuhaw siya sa atong pagtagad. Giuhaw siya sa atong pagpati nga atong kinahanglan nga iyang grasya. Giuhaw siya sa atong pagbalik sa iyang gugma. Giuhaw ako. Pulong na nagtimaan sa kinaiya sa Diyos. Ang Diyos mao ang gugma. Ang Diyos mao nagkupay sa atong kahingawa. Ang Diyos mao ang pinutan sa tanang natong mga pangandoy. Kung tungod kay siya mismo nakasinati sa kasakit, walay makasasala nga iyang isalikway. Kung kini andam nga mutuon ug mutahan kaniya. Sa atong mga kahadlok, siya ang atong kalipay. Sa atong mga pakigbisod, siya ang atong panalipod. Sa atong pagkauhaw sa gugma, siya ang pinugdan nga dili mahubas. Usa lang ang pulong apan kahulugan, espirituhanon, moral, ug mistikalhon. Ang pagkauhaw ni Jesus dili lamang panglawas nga panginahanglan, kundi pagpadaya sa iyang dakong kauhaw diya sa tiguha sa kaluwasan sa tanang tao. Kausa kauhaw sa paghigugma sa tiguok katawhan, ug kauhaw sa pagtuman sa kabubuton sa amahan. Kini nga pulong nagpatandog sa kasing-kasing sa matag usa kanato. Nagalakaw ni kinabuhi isip pumapanaw sa paglaom. Kay sa likod sa pagkauhaw ni Jesus, atong makita ang iyang pagkauhaw sa atong kaluwasan. Diha sa atong pagbalik o diha sa atong pagtugyan ngadto sa amahan. Giuhaw ako. Usa kini kapulong nga nagpahayag sa pagpahinumdom nga tunay giuhaw dili sa tubig apan sa kauhaw sa paghigugma. Uharon ba di ay ang Diyos sa paghigugma na siya man kaha ang pinugdan sa gugma? Apan kini maong singgit ni Jesus sa kauhaw, usa kini kaminsay sa dakong paglaom kanato. Nga bisan sa atong katik-a sa kasing-kasing, apan naghatag kanato si Jesus og kahigayunan. Kahigayunan nga mopakita og gugma sa Dios. Wala siya nagsirado kanato nga bisan kita wala nay angay higugmaon, apan nag-aabdi siya kanato og dakong kahigayunan nga mahigugma. Uhaw siya sa gugma alang kanato nga kanunay nagsalikwain sa iyang gugma. Nga ato untang masabtan nga walay mawala kaniya bisan dili kita mutili nga higugmaon siya. Apan sayo kita, dili kita mulahutay sa panaw sa atong kinabuhi kung wala kita'y gugma. Ang gugma mao ang bukas sa dakong paglaom sa atong panaw. Si Jesus nga mao ang tuburan sa kinabuhi, mihangyo og tubig. Dili kay siya walay gahom, kundi tungod sa kagustuhan niya ipakita kanato ang tinuod nga kahupayan diha sa dalan sa gugma. Kini nga pagkauhaw, mao ang pagkauhaw sa kasing-kasing sa tao. Giuhaw si Jesus sa atong pagtagad, sa atong pagtugyan, sa atong pagtubag sa iyang paghigugma. Ang Diyos mismo dito sa krus, nagpakiluoy sa tao. Hatagi ko og lugar
sa imong kasing-kasing. Kita nga gitawag nga pumapanaw sa paglaom na ginahanglan o pag-ampo na tinudanay o masalikon. Ang pagkauhaw ni Jesus sa pangawagan sa kalibutan nga nagpugnaw sa Espiritu Santo. Kung kita nag-ampo, kita nagtubag sa pagkauhaw ni Kristo. Ang mataghalad, ang matagluha, ang matagrosaryo, mao ang tubig nga gitanyag sa Dios nga ginuhaw sa gugma sa tao. Ang atong liturhiya, ang atong pagsimba, ang atong personal nga pag-ampo, kinahanglan magpadayag sa atong pagbati sa pagkatag o kahupay sa Ginoo nga hangtod karon nagapaabot sa atong tubag. Giuhaw ako, pulong nga nagtudlo nga ang Diyos, bisan siya tinubtan o gigikanan sa tanan, nakahimo usap sa pagpangayo, kaysa iyang dakong gugma, siya misanong sa kahuyan, aron ang tao musalig sa iyang pagka-Diyos. Hindi lamang sa pagpangayo sa Diyos, sa grasya, apan pagtupag usab sa iyang gugma. Ang tinuod nga pagtuo dili lamang pagtawad sa panalangin, kundi ang paghimo sa atong kaugalingon nga panalangin alang sa uban. Ang pagtuo nga buhi magpakita sa kabubuton nga motupad sa pagkauhaw sa Dios pinaagi sa buhat, pag-alagad o panag-ambit. Kung si Kristo mingon, "Iuhaw ako," kita gitawag sa pagginabuhi nga naghatag o kahupayan sa upan nga giuhaw. Ang mga giuhaw sa justisya, ang mga giuhaw sa paghigugma, ang mga giuhaw sa kamaturan, o ang giuhaw sa lamdag sa Espiritu. Kita gihaging isip pumapanaw sa paglaom na mahimo kitang paglaom sa upan nga nanginahanglan o panalangin. Ug niini nga paagi, mahimo kitang mutambal sa ilang kauhaw nga mao ang grasya o panalangin gikan sa Dios. Sa atong kalibutan karon nga atong gibuy-an, aniya kita sa panahon nga daghan ang nibati o kauhaw. Mga kauhaw sa espirituhanong kadasig, o kita gitawag na mahimong bugnaw nga tubig sa paglaom sa uban, sa mga kabus, sa mga biktima, sa mga walay kasiguruhan, sa mga kabatunan, kabatangkunan nga nangawala sa pagtuo. Kita ang tubag sa giuhaw nga Ginoo. Giuhaw ako, kini nga singgit na kapadayon hangtod karon. Nagapadayon kini sa matag tawo nga wala pa kaila sa tugma sa Ginoo. Nagapadayon gahapon karon ang tinog nga nagasinggit sa krus. Krus sa mga katun-at sa mga kalistanan, o krus sa mga pag-antos sa mga injustisya o kawalay pagtagal. Kita isip simbahan, isip komunidad, isip mga pumapanaw sa paglaom. Itawag ng mutubag ni maong singgit sa kauhaw o kiniyapulong atong matubag diha sa paghatag sa atong kinabuhi ingon nga halad. Aron ang pagkauhaw ni Jesus mapunan sa atong pag-alagad sa uban, pagtuo sa iyang pulong o pagbagi sa mga pag-antos sa uban. Mga igsoon, mubaro kita ingon sa pumapanaw sa paglaom. Magpadayon kita sa atong panaw, sa atong kahilagman, sa atong mga luha, sa atong mga pangaliyuko. Magapadayon si Jesus sa pag-ingon,
Aniya ako ang tuburan sa imong kinabuhi. Doon kamo kanako, ug dili na kamo uhawon pag-usap.